May chicks ay ako ni ilahon. Pasig swerte ko ron adlaw day. Muwa na ni akong pagkapalpak. Ako ni ilahon. Hi Miga. Hello? Pwede mo gila-ila? Yes, pwede man. Isa di pangani mo Miga. Ako day si Chin Chin. Hintay ato. Siguro nagmusara ka. Wa kay uyab sa. Wala oy, siyempre. Wala uyab ka, wa may tapad. Ay. Pwede mo uyab Miga? Oh, pwede oy, kay wa ko uyab. Ay kani. Uyab di ko ani. Uyab na ta. Sige ito yung ngani mo? Boy. Boy. Kandi. Ako day si Chin. Chin. Kani muwa dili ko pagkapalpak. Buin na suguan ni ron. Babe! Oh Ay, no! babe! Ay, Sorry! sorry! Wala ko'y uyab, pero na ako'y pangaman. What? Mo din Isang ako gani? ang bana. Hari sa miha. Uyab do siya na ko, darling. Tara na, babe. Uy! Sorry ba ya? Tiki na ni. Ako aning pakaslanon. Diha na gabay. Pagsulo diha. Sus! Nagtuo ko wa joy uyab. Sakit pa itang kinabuyab. Palpak juga ni pirmi sa ning uyab-uyab ay. Wa juga swerte ko. Wa juga ayo atong bayhana. Palpak juga ato. Jay. Ay, dung silingan na mo ay pag unulig ikan syudad. Kani kay wa gyud ni uyab. Lili mo ka! Kana kayo magigili. Masawa ko ha? Ako andam ko mga sawa nimo bisag karon dayon mamahay ko. Mamay ka ha? Mamahay lagi ko. Sige, pamay! Amang balay na dito. Sige ki. Magkuha sa akong dadon. Bantay ha? Ato ako sa balay. Sige. Mamay dito. Ako ng dadon kong kanding para pamahay. Ini dadon. May kinakamaw ninyo balay? Asan ka? Di ba? Suko ika gani ha kay ilili ko nung tika niya. Iga imo ko pa panasaon. Para andam ng kanding. Ang Ay, kanding to. kauplo! Ako na kanding dito. Ako naghihikot. Mamahay lagi ko nimo mga sawa. Mamay, hindi ay katinuod. Ay, sweet. Di ko hampag tinutaan na hindi ako ah. Kani, balay na sa akong bata. Balay na mo. Kauplo ko din ni mo. Saan problema ya? Saan problema habi? Kanina, may kung siya. Sino mahihingi ko dito ba? Ako rasing gingna niya. Lili man ka. Nya. Mamay na lang. May kasi rin tinuod. Sabi ko may magkausap may problema mo nga ako ang ning asawa. Tiking mo man siya nga. Magminyo ko numi. Bungot sa ako mabuli nga to eh. Wa ka kibaw usan ng kaminyon. Mabaho na imong ulo ko na rinikam. Iniluhon mo bitok na nga mga problema ha. Nagapuli to gusto mo. Asawa lang ko ni pag-asawa nimo. Bungot sa uog nimo. Sus, palitan ni kinabuhi ah. Puro siya palpak. Mas bayo pa. Magkalamin siya hika.